Hey amigos, this is Latagaw ni Jero, another vlog na sad. So karon wadto tag Abiyana kay mag-jogging na mga amigos. Pasingot ba? So maglakaw ta. Gikan sa akong gipuyan paingon sa Abiyana. Ug wa ko magdahom nga kuyog ni si Paxi. Lagan nga ni si Paxi. Among adopted nga iro. Nya paingon na ta sa si Binilibin mamigos ato ni siya pakanon kay para atong malipat kay lisod kayo dalon kay mudo mukuyog ni siya sa highway na lisod na kayo maligsan sa sakyanan kung maka among tas mga sakyanan mamigos. So nanata sa si Binilibin ato siya pawaton sa putahan, muwat naman na siya sa putahan nya musud na ta sa 7-Eleven mamigos para palitan na to siya pagkaon na may baligyang manok dito sa sulod nya nanapoy rice nya package sa ba na atong ipalitan mamigos sa nakatibok manok panag ni kaon na sa Paxi mamigos di pa guys Paxi kay with kuan man na siya sauce o ang gibiyahan si Paxi mami ko sa kaon ako na to sa gingnan nga dili na mo kuyo ka kay layo ang lakwan pero magasabot to siya mami ko kay pusog naman muli na po to siya iyaha. So paingon na ta sa Abiyana mamigos maglakaw ta kay wala pa may jeep na napita nanata sa Raintree Mall. So arita manakay og jeep. Medyo layo ang highway sa kung gipuyan mamigos. Huwag na ako nakitaan nga naninda quick. So palit ko mamigos kay rasudlanda na tong tiyan ba. Para mamigos akong gipalit. Huwag na ako sa Abiyana na swimming pool. Marguway na ligo. Huwag musulod na ta sa Cebu City Sports Complex. Arita agi diri sa my gym. Dahil nag-practice o ballroom mga babae dan sports. O arita agi sa may comfort room. Na nagduwag ko ang mamigos. Na badminton. Volleyball day. Nidara ako mamigos. Manamin sa ta ubay-ubay sa nag-jogging sa circle adiday oval na circle may noon oval so stretching sa ta mamigos before ta maudagan dayon maginainay sa lakaw-lakaw mamigos sunod-sunod ta nila arita sa ika 5 nga row sa for walking ano ba mga bata nag-practice sad mga soccer na sila player at mamigos